May adlaw mga higala, pulong sa Ginoo nga atong hatagan sa pagpamalandong karon makita sa Mateo 5:3 nga nag-ingon, bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Mga higala, mahimong malipayon ug mapanalanginan kita sa dihang atong ilhon ang atong kaugalingon sama sa usa ka kabus nga naa kanunay sa pagpanginahanglan. Busa, ikaw ug ako, manginahanglan ta kanunay diha sa mga butang espirituhanon. Mga butang nga adunay kalambigitan diha sa Ginoo. Sama sa pagbasa sa Biblia, pagpaminaw sa iyang mga pulong, pag-simbahan, bisan pa man sa mga pag-ampo, kini matabag na to mga butang espirituhanon. O sa dihang naataan nga pagpanginahanglan mga higala, atong maangkon ang ganti sa Ginoo nga mao ang iyang paghari. God bless you higala, ang kanunay.